pagitun nga pangumusta kaninyong tanan mga higala. Nianausab kita sa atong takna sa pagtuon nga diin atong paghisgutan ang ikaduha nga leksyon sa atong Sabbath School quarterly. O ang uluhan sa atong leksyon karon mga higala, giuluhan kini og restoring dominion, ang pagpasiuli sa pagbulutan. Mao kana mga higala ang atong paghisgutan karon. O sa dili pa kita magsugod sa atong discussion, ako kamong dapiton sa usa ka pag-ampo, inubanan ni Pastor Asoy. Mag-ampo ta, Ginoong Dios, ning ka ning panahona sa imong adlaw nga balaan. Naghangyo kami nga ikaw mag-auban ka namo. Samtang kami magatuon, mag-review sa imong lesson. Naghangyo kami sa imong kaalam, gikan kanimo, pinaagi sa balang spirito. Nga magagiya ka namo sa pagpasantop sa mga butang nga angay namong masayran sa among pagkatinugyanan. Salamat nga ikaw nagapakaayo ka namo. Salamat sa imong paggiya. O salamat nga ikaw dili magabiya ka namo karon sa among pagtuon. Kaya mo kanyang pangayo. Tungod lamang sa ngalan ni Jesus nga among luwas. Amen. Mainiton nga pangumusta kaninyong tanan sa ato nga mga suki nga tigpaminaw sa television, diha sa Hope Radio, dinhi sa kinatibukan sa South Philippine Union Conference o sa streamline sa internet. Daghang salamat nga kamo nagasunod kay inyong gibati ang kamahinungdanon nga makabaton sa kaalam nga langit noon diha sa iyang balaang pulong. Busa sa tanan nga mga televiewers o mga listeners nga nagasunod din ng atong programa nga takna sa pagtuon, malipayon kami nga muabi-abi kaninyo diha sa Kamanilaan, Cavite, Pampanga, sa Baguio, tanan nga nagasunod sa Luzon o sa Northern Luzon, amo kamong gidapit o malipayon kami nga magahatag kaninyo ni ining programa. Amo sa papangmusta sa among makigsunan diha sa Visayas, sa Cebu, diha sa Bohol, sa Iloilo, sa Negros, mga lugar nga diin sakop sa Central Philippine Union Conference. Nalipay kami nga kamo nagasunod usab sa ato nga programa dinhi sa takna sa pagtuon. Ug sa tanang dapit dinhi sa kaumahan sa South Philippine Union Conference sama sa Northeastern, Davao Mission, Southern Mindanao Mission, Zamboanga Peninsula Mission, Western Mindanao Conference ug North Central Mindanao Conference. Maayong adlaw nga ipapahulay kadinyong tanan og dalay gud ang Ginoo nga makapadayon na usab kita sa atong pagtuon sa balaang kasulatan. Ang ato nga memory text makita sa Genesis kapitulo 1 bersikulo 26 mga higala og nagaingon ang Biblia niini. Akong basahon sa in English, then God said, let us make man in our image according to our likeness, and let them have dominion over the fish of the sea, over the birds of the air, over the cattle, over all the earth, and every creeping thing that creeps on the earth. Ang Ginoo nagaingon mga higala, buhato nato ang tao, sumala sa atong hulagway ug sa atong kinaiyahan, ug tagaan nato sila ug pagbulutan. Ibabaw diha sa mga kaisdaan sa dagat, sa mga kalanggaman sa kahanginan o sa mga baka diha sa ground. Tanan diha sa kayutaan, nangangan nagakamang, duna siya'y pagbulutan. Atong hisgutan karon ang pulong nga pagbulutan, Pastor Asoy o Ma'am Pinky. Unsaon nimo pagsabot sa diha nga maka-encounter kaniining pulong nga dominion? Unsa may buot ipasabot, unsa may moabot sa imong hunahuna nga kung maka-encounter ka aning apulo nga dominion or pagbulutan? Dominion, kanang naakay kagahum, naakay pagbulutan, pwede ka makabuot. Mm-hmm. Alang sa kaayuhan, dili pagbuot, alang sa kadaotan. Unya, murag pagkatinugyanan, pagkapinayalan. Unsa pa diha, Pastor? Ang akong nasabtan, dunay tulo ka words nga gusto na akong dalon. Ang usa sa words nga akong nasabtan sa lesson, kanang buot pa sabot, nurture. Kana okay. Bang gitagaan kag kahigayunan sa pag-amuma. Ikaduha, kanang giingon din sa English, o care for. Mauro man gihapon na.
sa ato pa kay ikaw gitagaan kahigayunan sa pag-nurture, sa pag-amoma, niya ang pinaka-close good nga words nga akong nakuha diha, the word administer the rest of his earthly creation. Kanang pulong administer sa ato pa, gitagaan kahigayunan sa pagdumala. No, sa ato pa, kay naay hatag ni mo kahigayunan, ikaw mo'y temporary lang nga gihatag ni mo na nga pribileo nga ikaw makahatag sa pagdumala sa maong mga butang nga dili imo ha. Hoy, salamat mga higala. Daghan di ay ang mga pulong nga ma-connect nato sa pulong nga dominion or pagbulutan. Sa English, dunay care, dunay nurture, dunay management, dunay administer, dunay stewardship, responsibility. Kana mga higala, associated na sa pulong dominion. Sa ato pa, privilege di ay pastor or Ma'am Pinky, kaning matagaan ta ni ini kana nakay dominion ta, privilege di ini talagsaon nga pribileyo ka mahimo kang kasaligan ang uban kay mo shrink mo ukok man sila tagaan og responsibilidad nga sama ni ini ang tendensiya mong good pastor sa tao tagaan na gani kag pabulutan tawag na dihag responsibility or dominion or stewardship dili pwede nga ikaw na lang yung magbuot. Dili pa pasabot nga gitagaan kag responsibilidad imuha na lang tanan nakoy gamay ang istorya kon okay ra sa inyo ha okay kaya nakoy katabang bakanhe nga nangapply sa balay 50 anyos na kapin namugos gyud siya nga pastor mo trabaho ko sa inyo ha pagirian pa ko na assign ko ate ayo na lang gyud trabaho kay maikog kay ko manugo nimo pero siya sige pastor wa man gukoy panginabuhi wala na koy bana ako mga anak lagyo so gusto ko nga mabuhi sab gitagaan ako sa pribilyo nga matrabaho. First day of work sa balay, ingon na yun kong niya nga te, na ako'y gamayng kwarta akong ibilin sa imuha, magpalit ka og utan sa merkado, magpalit po ka gamayng isda, mauna lang gini atong nabilin nga kwarta, o niya, birni sa hapon, ikaw lang magbuot, anak te. Kung saon ni mo na, basta kay kaning kwarta ha, gamay rin eh. Ang tanan na akong gikumpra, mga kaigsuunan, pag-uli na ko, birni sa, nangumpra para Sabado, gihurot gyud niya gluto ang tanang utanon nga akong gikumpra hasta ang isda gihurot gyud niya gluto di ay pagkasabado nagkaon mig bahaw nga utanon tungod kay kana mong word nga ikaw lay magbuot di ate kay giingnan man ako nga siya ay magbuot siya na lang ginagbuot tanan nga di ba day nagkaon mig bahaw mga higala mga kaigsuonan dili day put pasabot nga pagbulutan imuha na lang yung tanan na ay limitasyon ang atong pagdumala so kinahanglan nga ang katong gilitok nato ganina nga management, butangan ta nag-adjective nga wise management. Okay. Salamat kayo ni anak nga tanan, mga higala. Katong gihisgutan ni Pastor Asoy ni Ma'am Pinky, mahitungod sa dominion, duna ginay kalainan, mga higala, sa pulong nga dominion, kay mauman ay gihatag sa Ginoo na to as a responsibility. Pero kung imong analyzon, ang dominion di ay, pwede biyunta nga ang Ginoo siya man gid ang naay ultimate nga control na man siya'y tinuod gyud nga absolute nga pagbulutan sa tanan nga butang no sa diha nga iya kaning gibahin kanato mga higala lindot kaayo ang kana bang empowerment nga gibuhat sa Ginoo kanato nga mura og na parihata niya sa buluhaton nga kita pud ay mga dominion. Pero bantayan ninyo nga, ang dominion, lahi na siya sa ownership. Or okay. Dominion or domination. Oh, dili na siya, usahay magod mga higala, kanang manager, taku kay na nga responsibilidad. No? Pero dili ikaw tag-iya. Bisan pag daku kang swildo, gihimo kang manager, dili buot ipasabot nga ikaw mo ay tag-iya. So, nagpasabot pa so Genggi nga, naay boundary. Naay boundary. Naay limitations ang atong pagkapinialan. Atong hisgutanan ka na. Nindot kayo mga higala, no? Kay gimension naman ni Pastor Asoy ang boundary. Unsa may mga boundary nga atong nakita, ingon nga mga pinialan lamang kita, ingon nga manager naman da ita. Unsa man di ay boundary. Giingon mo, abi man ako og walay boundary, Pastor Asoy, kay giingon ko dure nga, sa versikulo 26 nga, and over every and all the earth, na all the earth, sa tibuok ng yuta. Sa ato pa, walay, abin ako walay limit na aday boundary. Unsa man sila ng mga boundary. Ato din yung tagaan ng pagtagad.
palihog ko no Ate Pingsong, unsa man ang mga boundary, unsa man ang gi-mention sa ato lesson ng mga boundaries na kinahanglan atong sabton kay sa akong sabton sa... na may limit gyud. Asa nga teksto? Exodus? Kanira bang na gihatag sa Ginoo nga napulo kasugo mga higala, gihatag ni tao, no? Wala ni gihatag para sa mga Hudiyo lang, o wala po ni gihatag para sa specific lang ang grupo sa tao, gihatag ni para sa tanang tao. Mm-hmm. Now, ang lawgiver mao'y owner. Mm. Kay dili man nimo mga higala ma ikaw nga manager or ikaw nga gitagaag dominion, ang gahatag nimog dominion mas labaw na siya nimo. Kay ikaw gihatagan raman, no? Imo raman ang gidawat sa ato pa. Imong giila nga kanang gahatag nimo og dominion, mauna siya ang mas labaw pa nimo. Og katong gahatag nga mao ang Dios mismo mga higala, naghatag siya og mga kasuguan. Mm-hmm. Yang gipadayag ang kasuguan. Og, so, speaking of human dominion, gipadayag din sa Exodus 20 kining napulo kasugo og ato ginisensiyohon. Dunay mga kabalauran din nga dili nato angayan nga ibutang sa atong kamot kay giingon man sa Ginoo nga naman siya kalagdaan din he boundaries man ni sama sa ito sa tanaman sa Eden nga miingon ang Ginoo tanang bunga sa tanang kahoy inyong makaon gawas na nang kahoy sa usa ka bunga maghatag kanyo kaalam sa daotan o sa matarong mao toy ga define ayo pag-ayo sa relationship nila ma'am sa relationship kay ang sige kaingon ko na ang relationship na nag-exist mangod na ay manager na ay owner. Mm-hmm. Nga gitawag na siya og creator. Mm. Kaning creator nga maoy ga empower aning manager kitang mga tao nga mo manage siya moy gahatag og balaod nga angay natong sundon. Unya gi-express na pinaagi sa pagbutang og kahoy dito sa tunga-tunga sa garden aron ma-remind ang tao mahinumduman siya ba nga makakita siya sa kahoy makahuna-huna siya nga napay labaw nako. Napay magbubuhat nako dili dene ako tanan ingon ana ang operation so sa balik ta sa napulo kasugo kinahanglan gyud ang tao nga mutuman pinaagi sa kabubuton sa Ginoo ang gigamit diri sa ato lesson kanang pagsunod sa iyang kabubuton kay naa may amo oh lagi oh ang amo manang giingon ni Pastor Gingging kanina nga creator. We are only creatures. The owner and the manager. Mga binuhat raman ta. Oh, oh. So, dili ta pwede nga magbuot sa gabuhat. Mm. Di ba? Pag ingon niya nga, okay, maoni atong, maoni inyong buhaton, mani sundon. Sa ato pa, masabta nimo sa mapananglit atong pagbutang sa tao sa tanaman sa idin. Mm. Pag ingon sa Ginoo nga, makakaon kamo niini sa tanan apan, apan, na ay unsa. Na ay bunga sa kahoy sa tilawala. Dili ginyo hikapon, dili ginyo kanon. Mm. Na agigit sa limitation. O sa atong espirituhanong nga pagkinabuhi, ato sa nang ma-aplikar sa atong pagkapinialan nga na ay limit gihapon. Salamat anang nga panghuna-huna, Pastor Asoy. Ang atong pagkapinialan mga higala, nagpahinumdum kanika nato nga dunapay magbubuhat nga siya ang labaw nato. O mauna nga ang part of it nga gihatag sa Ginoo ang kasuguan aron mapahinumduman ta nga siya ang magbubuhat. Maupod ang pag-establisar og order sa creation. Hmm. Kaya kung wala na gihatag ang kasuguan mga higala, ang mahitabo ang iyang creation tungod kay bright tanan ang mga tao, dunay kanang kagubot nga mahitabo muna nga gapakanaog siya. Una sa tanan ay ang sugo umingon, kinahanglan nga walay lain nga Dios nga inyong pagasimbahon. Umaw ka na mga higala, no? Na asya'y adlaw, dili ka mangawat, dili ka maibog, dili ka magpatay. Kana mga higala, ang lawgiver nga mao ang creator, nag-establish siya og order po sa iya ang creation. Unya kitang tanan nga mga manager, mga higala, musunod ya kaniya. So, na-establishan na nato pag-ayo nga dunay boundary. Dunay tayo limitasyon, mga higala. Dili ta makalapas beyond the limit. We cannot go beyond the limit tungod kay kita mga higala, dili man kita ang magbubuhat. Karon, sa ato pa, Pastor, ingon nga mga tinugyanan, ato ning klarohon, kay na kasagaran mangod sa atong concept, kung kita ang tinugyanan, kita gi magbuot anak, kay ako gigisaligan ani.
kakatong imong gisulti ganina nga igo lang tagitugyanan kay naay creator nagpasabot na nga as a manager or a steward kinahanglan we need to carry out unsa ang mandate o unsang kabubuton sa nagpanag-iya ani maingon man sa atong kalibutan kay ilalo man tinunta sa atong dominion kaning kalibutan atong palibot ang yuta ang mga mananap apil ang tao niini nga pinaka mahal gyud sa Ginoo. Kay ang nahitabo karon sa diha nga nailalom na ta sa sala. So ako bitaw tinug diyan so ang tao nahimo siyang destructive wala niya ampingi ang unsay gipadumalan niya sa Ginoo, di ba? Sama rego na sa simple nga illustration at pinis ganahan ko mo gamit og illustration sa aning nga topiko. Parang lit na akayuta imong gipatrabaho sa imong samuhan or saop. Wala nang pasabot higala nga ang saop na lang yung magbuotanan. Ako yung magbuotan eh, kay kuan maning kalubian, o pananglitan kalubian, no? Kay kasagara ingon ana man, sa Occidental o sa Oriental. Kita nato nga, dili pasabot nga, ikaw na lang yung magbuotanan diha, nga, asa ni mo ibaligya, unsay kuan ni mo, na ay limit nga maingon ang tag-iya nga mauni mong buhaton, magbahin ta ni mo, ning niya. So naagid siya instruction nga specific para sa iyang saop o sa iyang mga gitagaan sa pagdumala. Okay. So extension sa pagbulutan sa Ginoo gihatag na niya sa tao. Sa tao. Okay. Pero dili absolute. Dili absolute nga pagdominion. Karon mga higala, ang atong leksyon nagahisgot nga ang kita nga mga samuhante atong atimanon pod ang yuta nga gipiyal kanato. Gani ang gihisgutan dinhi. Kaganina, naghisgot before sa taping, naghisgot naman galintari Ma'am Pinky. Naalin niya din nga ang pag-atiman sa ecosystem sa ato ang lawas. Ang yuta, mga higala, itawag ng ecology, is a moral, ethical, theological issue nga giatubang nato karon. So, grabe giday kayo, kadako nga responsibilidad, mga higala, nga atong giatubang nga mao ang pag-atiman sa yuta. Oh. Muna nga, nabitaw tayo programa sa gobyerno nga di Inar. Kaya gituyo man nga na ay mulantaw sa kinaiyahan. Dili man pwede nga imong abusahan. Abusaran ni mo ang kinaiyahan. Kaya apil man na nato nga atong responsibilidad. Hinimo na sa Ginoo, dili ka pwede maingon nga. Unsang orasa lang kung mamutulog kahoy, ako'y magbuot. Dili man na pwede. Kaya mubalik man na nato. Tanawa ang mga kalamidad karon na hitabo mga higala makaisunan. Tungod na siya kay ang tao, usahay ang atong unaw-naw ng mga atong kaugalingon. Ala, pamutol o kahoy, bisag unsay atong gusto sa kinaiyahan. Pagbalik ana, daghang makalibidad, daghang mga matay ng mga tao, atong blimon ang Ginoo. Dili mo na pwede. Kaya nga naman, kinsa man ang una ning abusar sa kinaiyahan, ang tao. O na, kinahanglan mo, balik man as tuwa. Wrong management. Wrong management. Sabto na to nga, naatay responsibilidad mga higala sa pag-atiman sa kinaiyahan kay kana, mauna ang dili lamang sa paggobyerno. Mao na ang gusto sa Ginoong masabtan nato nga naagid tay responsibilidad sa pag-atiman niini. So in other words, dili mayo nga ang atong yuta atong ibaligya sa laing nasod. That is a political issue. Di, sa reality man na. Mga higala, ang kani di ay kinaiyahan nag-operate ni sa usa ka prinsipyo nga symbiosis ba. Nya nga dili lang kay kita moy magpahimulos sa kinaiyahan aron sa ato ang personal nga pagkuan ginansya. Oh. Kay kun atong pahimuslan ang kinaiyahan mga higala nga wala natay regard kun dili gi disregard na nato ang uban ang mahitabo sa gikaingonan ni Pastor Asoy mubalik sa ato ang mga higala tungod kay wa nato atiman na ang kinaiyahan sama sa atong panglawas kung di nato atimanon mga higala maghatag kani og sakit ug mauna ang mga sakit karon nga makita nato sa palibot mga katalagman, kalamidad nga nga hitabo, mga kahigalaan, mauni ang resulta sa mismanagement o wrong management nga gihimo sa tao diha sa kinaiyahan. Atong hisgutan, mga higala, ang kinatibukan sa pagkadominyon, Ma'am Pinky o Pastor Asoy, kaning unsaon man nato nga mabalik nato ang insaktog yun. Unsaon nato pag-restore lami man kay nang pulong ang restore ba mabalik nato positibo magud ang award ang atong dominion sa ingon nga
tag-iya, ang taglawas mismo, kung bisgo ta o pagpasig-uli sa maayo nga panglawas kay nadaot na ni tungod sa bisyo, mundang yun ang tao unta sa iyang mga bisyo, sama sa pag-inom sa makadaot nga bino kay bisantod pa siya muundang kung diha na siya sa ni ana, nalulong na siya sa mga tinuig, ang konsekwensya na ana, bisan pag niundang na siya, naarabang gihapon na kay kung naana siya ay cancer sa baga, di naman na kay papauntan yung cancer sa baga, kay niundang na siya, at least maprolong pa yung kinabuhi. Pero he is not really fully restored sa atong kahimtang ni apata ninyo taa. Ang okay. Sa akong nasabtan pasugingging sa pulong pag-restore sa atong dominion, kinahanglan kita mo reach out ngadto sa uban nga nanginhanglan usab. Okay. Ato silang i-remind, ato silang tabangan, dili manggod pwede nga kita ray nakabalo, isultian nato ang uban sa ilapong responsibilidad. Amen. Muna nga giingon diri sa atong lesson, we have ingon niya, and because of what Christ has done for us, kita gi-reach out naman tas Ginoo daan. Naningkamot ang Ginoo nga ma-restore ta, kay na-restore ta, mutabang pud ta sa pag-restore sa uban nga naa sa pagpanginhanglan. Labi na ni atong ni agyon sa luoy in town kay nga kahimtang. So ato silang tabangan makaigsuonan, i-remind ato sila nga kitang tanan dunay mga responsibilidad alang sa pagtabang dili lang sa atong kinaiyahan kun dili sa ato sa mga isig katawo nga naas panginhanglan. Murag usa na sa bahin o aspeto sa atong Great Commission nga gisugo sa Ginoo nga all authority is given to him, like himuon ta sabna ngadto sa uban. Daghang salamat mga higala. Pagkadindot eh kayo no. Gihisgutan ni Pastor Asoy kanina ang atong social responsibility as part of restoring dominion mga higala. Si Ma'am Pinky kaganina naghisgot po siya sa atong personal and interpersonal na responsibilidad sama sa atong pag-atiman sa atong panglawas as part nga ma-restore ato ang atong dominion mga higala. Ang Biblia po naghisgot mga higala sa theology o ang sa biblical nga rason nga tungod sa sala kita na bulag na transfer nato ang atong dominion ngadto sa yawa sa kaaway sa Ginoo mga higala. Busa ang usa sa mga pamaagi nga mabalik nato mga higala mao nga umbalik ta ngadto sa Ginoo. Amen. Umbalik ta ngadto sa Ginoo mga higala kay siya man gyud ang magbubuhat, siya ra pud ang pauli kanato sa pagka tinuod yun nga pagka tinugyanan. Naa kaniya ang gitanyag nga kaluwasan higala. Mm. So ang Ginoo gusto siyang mahibalik taniya sa atong pagkamasalaypon. So daghan sa makatauhan karon nga nawala sa ilang pag-alagad sa Ginoo. Gusto ang Ginoo nga ato silang i-restore, ipabalik mga kaigsoonan, mga kaigalaan. Kanang pulong restore, ipabalik, di ba? Mamanapos okay. Na bingi. Ato ipabalik. So naatay mura responsibility. Ato ginang responsibilidad nga i-remind nato ang makatauhan nga nahimulag sa Ginoo nga kana di ay pagpasiguli nato sa Ginoo importante kayo. Sa dili pa ulahi ang tanan. Dili pa ulahi ang tanan. Okay. Abli pa man ang kaluwasan. Mm-hmm. Nawala man gid ang atong pagkatinugyanan, nawala ang atong pagkapinialan sa Ginoo tungod sa sala. So kinahanglan nga mubalik taniya sa alon aron kitang tanan makabaton sa kaluwasan nga iyang gitanyag. Amen. Daghan kayong salamat sa inyo ang mga mabulawanon nga mga hunahuna, mga ideya nga gipadayag dinhi sa ato ang eleksyon, Pastor Asoy ug Ma'am Pinky. Mabulawanon kayo to alang sa atong mga kaigsuunan nga atong gihisgutan day ang konsepto sa pagpahiuli sa tinuod nga pagbulutan. Salamat mga higala sa inyong pagsunod ning atong programa nga Takna sa Pagtuon ug hangtod sa sunod nga higayon. Sa dili pa nato taposon dunay usa ka special musical rendition nga giandam ang atong programa alang kaninyong tanan. Ang atong kalibutan puno sa kasalanan, hapit na kalibutan na limpyo tungod sa kahum sa Ginoo. Ang mga butan niining kalibutan mahanap.
iyang kasuguan. O akong isuon, ikaw ba na hibulon sa atong panahon karon? Gubuti sa nasa kapayon, apan kini atong dawaton. Kay kini mahanaw sa umalabot nga adlaw. Salamat kayo Ginoo sa imong pag-uban kanamo sa amo nga pagtuon ni ini nga semana sa Sabbath School quarterly lesson. Pinaagi ni ini na pupo namo ang kahulugan sa tinuod nga pagpahiuli, pagpabalik sa pagbulutan. Ug tabangi kami nga pinaagi sa imong gahom mabalik kami kanimo ug mabalik kanamo usab ang tinuod nga pagbulutan. Ang uban tingali dili makas sinati ni ini dinhi sa yuta apan sa bag-o nga langit ug bag-o nga yuta amo nga masinati na usab ang tinuod gyud nga tinuoray nga pagbulutan sumala sa imo ang gipadayag kanamo. Salamat na ikaw magatubag sa pag-ampo amo kanang kadawaton ang tanan sa ngalan ni Jesus. TAKNA sa pagtuon would like to thank Engineer and Mrs. Jose Caballero. Thank you for being our ministry partner in sharing love, changing lives.